Katus ka mga miyembro sa Piston Cebu, kauban ng mga tinunan o supporters ang nagtapok dinhi sa Osmeña Boulevard, corner Fidel Rosario Street sa Dakbayan sa Sugbo, agig pagsuporta sa transport strike sa kauluhan. Ang maong transport strike usa ka lakang sa mga jeepney drivers sa pagbatok sa phase-out sa mga traditional nga jeep ubos sa PUV modernization program. Kini nga transport strike bunga ni sa isa lang ka daghan nga mga isyu nga ginabitbit gikan pa sa nasyonal o gikan din diri pod mismo sa atong Dakbayan. Ang isyu sa peace out sa atong mga sakinan, isyu sa taas nga multahan sa panahon madakop, ang isyu sa BRT nga hantod karon walay tinaw nga pamahayag unsaon ang mga driver ug mga jeep nga naa nagdagan diri sa Jones. Naabtan sab nato ang pipila ka mga kabatan-unan nga nagdrawing sa kadalanan gamit ang chalk sa ilang pagpadayag sa ilang mga panawagan ngadto sa gobyerno. Gawas sa maong dapit, aduna po'y mga miyembro sa Piston Cebu nga nagrally sa Mandaue City, Gorordo Avenue ug Barangay Mabolo. Ni marcha sab ang mga drivers paingon sa opisina sa LTFRB 7 ug dayong uyog ug dukduk sa gate sa maong buhatan. Matud pa sa jeepney driver nga si Tatay Nordito nga iyang gisakripisyo ang iya unta 800 pesos nga inadlaw nga kita sa pagpamasayro aron mosalmod sa jeepney strike. Panawagan niya sa ubang mga jeepney drivers nga mosuporta sa maong kalihukan. Wala gyud mi kita ani sa Piston tanan driver ri sa Cebu. Kay gumikan among kasaulogan kining usa ka adlaw nga strike. Akong mensahe sa ubang mga driver nga kaubanan nga naton tapod nga mo suporta pod ang mga kaubanan namong mga driver. Ang commuter nga si Honey May ni padayag sab sa kabug-aton sa pritihan nga sa gubangon ilabi na niya nga estudyante. Kay labi na estudyante nya nagtipid mi sa among allowance, dako jud kay nao kanang epekto sa among pagdako sa plite. Giklaro sa Regional Director sa LTFRB 7 Eduardo Monte Alto Jr. nga walay phase out nga mahitabo pag-abot sa December 31 karong tuiga. Apan deadline kini sa mga jeepney drivers ug operators nga ipaubos sa franchise consolidation ang tanang jeep nga nagbiyahe sa kadalanan sa probinsya sa Sugbo. Ako ning gi-emphasize og ayo ang deadline which is December 31 dili ni phase out, no? Sa consolidation ni siya nga deadline. Usa sa mga purpose sa consolidation doon na naging sila insakto nga dispatching, doon na sila safety officer, doon na sila maintenance officer. Base sa datos sa LTFRB 7, adunay 1,500 nga traditional jeep ug sobra 1,300 nga modern jeep ang nakarehistro sa ilang opisina. Dugang ni Monte Alto nga dili siya supak sa maong transport strike ug katungod sa mga drivers ang pagpadayag sa ilang mga yangungo. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.